Pasiuna sa Katesismo sa tuig sa pagtuo. Doktrina Katolika, si Kristo atong kamaturan. Asa man hikaplagi sa Katoliko ang sukaranang kamatuuran sa ilang kinabuhi. Ang doktrina Katolika nagtudlo pinaagi ni Kristo og sa Espiritu Santo nga gipadala sa langit ng Amahan diha sa simbahan. Unsa nato pag-ila si kinsa kita, unsa nato pagkinabuhi og asa kita padulong sa kaulahian. Dili kinahanglan nga mahibalo kita sa doktrina Katolika karon. Makamao kitang mahigugma sa tinuray isip Kristiyano. Paghatag katarungan sa atong pag-alagad o pagsimba isip Katoliko. Pagpatubo sa atong relasyon kang Kristo og sa usag-usa og pagtukod sa katilimbang Kristiyano. Diya sa pagsunod sa kamaturan, nalunsay kamo alang sa tinuod nga gugma sa inyong mga igsuon. 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 22. Ang doktrina Katolika mao ang pagpadayag sa kamatuoran ni Kristo nga gitanyag sa atong salabutan. Unsa sila? Ngadto sa atong kabubuton, unsay buhaton sumala nila, og sa atong kasing-kasing, unsaon paghigugma og pagsimba. Maghigugma kita sa buhat og sa katinuod, dili lamang sa sulti. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 18. Ang mga panukarang doktrina na sumara diha sa krido, nga pinasikan sa santos nga kasulatan, nagpaila sa Dios isip Amahan nga magbubuhat, kinsa nagpadala siyang anak nga si Kristo aron pagluwas kanato, og sa Espiritu Santo diha sa simbahan aron pagdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Ang mga krido nakahimo og importanteng papel sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tanang mga nasod diha sa pagtuong Kristiyano. Saksi niini ang bag-ong tugon og ang liturhiya sa simbahan og ang katekesis. Ang tanang krido nagpakitag susamang hulad nga gibasi diha sa Santissima Trinidad og kansang sentro mao si Kristo. Sa pagbunyag, ang krido gigamit sa pagpadayag sa kakuhan sa bag-ong kinabuhi kang Kristo diha sa Espiritu Santo, sulod sa Kristohanong katilingban, ang simbahan. Ang krido nagpadayag sa kamaturan nga atong sandigan isip mga anak samahan. Ang krido nagpaila kanato sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gikan sa pagpadayag ni Kristo, nagpahimug-at sa makaluwas nga misteryo sa Pasko, isip yawi sa pagsabot sa kalambigitan nato sa Dios, gikan sa kabuhatan hangtod sa atong katapusang padulngan. Ang uban misupak sa krido, tungod kay matod nila, ang krido usa lamang ka koleksyon sa mga pulong nga patay og dili makatandog, nga ang pagtuo nahimo lamang listahan sa mga butang nga pagatuuhan. Kini mga pagsupak nagagikan sa sayop nga pagtan-aw sa tinuod nga kiniya sa krido. Subo nga daghan sa mga magtotoo nagpadala sa maong panglantaw. Atong ipakita unsa ka mapuslanon sa krido nga gigamit sa unang makatilingbang Kristiyano sukad pa sa bag-ong tugon sa pagsangyaw sa pagtuo ni Kristo og pag-ila sa tinuod nga ebanghelyo og sa sayop nga pagtudlo. Ang krido sama sa eskeleton kung lig-ong pagkupot sa mga bukog nga gikinahanglan sa pagbuhi og paghingkod sa atong pagtuong Katoliko. Dunay tulo ka prinsipal nga kagamitan. Unsa ang mga kagamitan sa krido? Dunay tulo ka prinsipal nga kagamitan. Una, isip sumada sa mapagtulun-ang Katoliko nga gikinahanglan sa pagtudlo sa ebanghelyo. Ikaduha, isip pagpadayag sa pagsunod sa Dios og sa simbahan. Og ang ikatulo, isip pagpaila sa atong pagkakita, isip tinun-an ni Kristo nga nabag-o sa Espiritu diha sang lawas ang simbahan. Giunsa sa krido pagpalambo sa atong kinabuhing Kristiyano. Ang krido nagtanyag sa panukarang pagtulunan alang sa tinuod nga pagpuyong Kristiyano. Kini naglangkob, una, sa atong mahigugmaong pag-alagad sa usag-usa alang sa pagtukod sa atong lokal nga katilimbang Kristiyano. Og ang ikaduha, sa atong dayag nga pagsimba sa Dios
diha sa espiritu o kamaturan.